Uy, nak! Anong kahapon na ba ni mo uli? Nya, kamusta man imong pag-eskwela? Okay naman pa. Pero di kasabalan di ko gamay sa akong mastra pa. Sus! Mao lagi na lagi? Nagpabadlong na pod ka? Wa man ko napabadlong pa. Aw, ugwa ka nagpabadlong, ngano nakasabaan mo kasi mong maestra? Kanang kuan lagi pa oy. Kanang kuan pa ba? Unsa man ang kuana lagi? Nagpabadlong ka? Wala lagi ko nagpabadlong lagi pa. Kanang kuan pa ba? Base kasabaan ko nimo pa. Dili ti ka kasabaan. Unsa man jud ay? Kanang pa. Kaya ako medyo gikisan ang akong katapad ganina pa. Oho! Imong gikisan? Paghilom drang bayota ka? Nya nak. May pagkaliwat gid mo sa kuan anak eh. Unsa may pangalan natong bata anak? Kanang kuan pa ay. Sige dayon kaya tong pamisitaan niyang gabi eh. Kanang pa. Sure, di ka nga liwat ko sa imuha pa? Oo, nak oy. Sure kayo? Nya, unsa may pangalan natong bata lagi? Ay pa. Sudi po de ka? Sure di ba? Kuan man dyan ang pangalan nato pa. Kay Angelito Junior. Ay na! Wa ko yan nakabayot! Asang bunal? Ingon ka ba? Liwat ko sa imo pa! Uy nak! Kamu Uy nak! Kahapon na ba ni mo ni uli? Nya, kanas... Sige dayon kaya tong pamisa. Sup mga Jemsub! So, it's time to shout out now! So, shoutout dahil kang El Tiger nga nagtrabaho sa American Cruise Ship. O shoutout kang John Carr Bustamante Mix o Junior Alepio Carlos nga naa sa Qatar. O shoutout dahil kang Generisa Enriquez from Danau. Then, shoutout kang Marian Masangki. Shoutout kang John Remenes, yang channel kay John Network. So, shoutout po dahil kang Ruben Salvador. Shoutout kang Eric Tayong. Shoutout kang Melodina Villa Carlos o sayang family nga nasa Manyo. So, Morto. Oras talat ako. Shoutout pala sa nagtrabaho dito sa Giwanon o sa ako mga eg-agaw sa akong papa o Pasinya family. Ako wa lang sa pas. So, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below. So, bye-bye! Bye-bye. Bye-bye.